Grabe, mga vlogger no. Magsige na kato datar og istorya ba mo ni makadala gubot. Tubag ng pitas. Dab. Uy, Jeep, nagunsam ka diri. Kuan ba kanang para matag kwarta dabi? Kwarta? Saan man yung kwarta, Jeep? Aw, sa mo man di ay kuan mo gud birthday na ko ba pero ko bi. Manggaan ni kwarta diri. Mamasay rom di ko buat diri pagayo nya. Agad karon udto na lang mapidyo kita. Sige, dams bisog mga 1.5 lang gud. Dams kina ba? Unsa lagi ko ipahiram si mga Jeep nga wa jud kwarta diri. Minus kin pasayro ron no. Iprinda na to na ko man ako sa balay, dams. Wara man to. 500. 500. Bertuwar anoy. Pero wala jud kwarta jud boy. Asam. Pagi klaro dams may pagbulakaw na lang ko. Hindi kay kwarta din ko pahiram. Sa mi tawaran ni nga sige na mapangiram di man manarbaho. Ano ya, boss? Idayon mo nagbaligyan imong lunaan diya? Aw, siyempre, dayon man yun ako nagbalik kay wala man ay gamit yung taa di ako. Aw ka na, idayon yung baligya para magamit ko ng yuta diya, tukuran og housing. Aw, mo gina kong plano no, ibaligya na kay para matukuran na gawsing. Nya, pila kay baligya ni man ni boss? Aw, pila baligya? 10 million. Bakit hindi sabutan na to? 10 million akong baligya. Ay, tama din no, 10 million pero 20% kuha na ha, pagmahalin. Grabe ang buga doy, 20% pura mo tagitigba sana nimo. Aw ana, may gina boss, kay gusto ko ba mangita og buyer no? Sige, sige, ano na lang, 15% ka. 18 na lang 18. 18? Ah, sige, 17. Last deal lang ko na si mga 17%. Ay, sige, 16. Oh, sige, larga. 19 na lang, deal ko. Okay na. Deal ha, 19%. Pusin to. Para pakita pa na bayar. Sige, boss. Sige. Uy, sama ni. Yam, pili ko manghiram kwarta mo. Hiram? Grabe, wala na kay trabaho ron. Wala nga lagi yam kay yung unda na mo gusto ng amo gud kay wala kay sweldo ba. Na, way kaswildo mo na nakadaot lagi. Basta magkukuwag tao niya, way kaswildo niya. Didakan pa yun, no? Normal ba ginang didakan yam kay siyempre ang pag-ibig is o ganang pilyo. Didakan may guna no kay para sa benepisyo. Ay, doon, Paul, pero wala lagi pahiram si mga lagi. Risa ko. Ay, kasayam, kasayam. Usa naman, Paul. Dali ra yam kay nagisgot magugay nagminilyon gud pero mas ako ba. Wa pag inahalin, no? Kaya nagmahalin to, kaya tagaan ka. Ay, kanus aw ni na mahalin yam. Ano sa mahalin? Kung di karong bulan na, mga sunod-sunod tuig pa, mga 5 katuig. Yaga man mo yam sa tuig na pugo maganda yan eh. Pila mo mo kailangan, Jay? Oh, 30 ra gud. 30? Kagamay raman na ay. Oh, gamay ra no, gamay ra man ang 30 mil. Unsa? 30 mil, di mo pasabot. Oh, siyempre maganda mo kuno kay may lukson. Napay dessert, spaghetti. Kaya og mga on mga tao ito, mahita man na og ibalot mo pauli. Ako kuya ko di mo manganda, Jay. Para pang naipista. Oh, siyempre daghan mo kog bisita ko jam nya. Para dili ko sila makaingon ba nga kuan ko, dalo kay ko. Wala, Jay. Wala na problema maganda ka. Basta na lang kay kwarta. O gani no, pero mas ako dala sige na jam. Ram yung chot. Tanaw sa urang bukay kwarta, Dre. Astin lang taa, yun yun. Uy, una ah. Uy, salamat. Napo ko nakuha. Ah. Oh, bro, may kwarta yan. Wala yung kay kwarta, no. Di ara ka. Ah. Sa ano na nila, nakuyanda sa birthday.